Welcome back everyone, our YouTube channel, Vloggers, yours truly. God is good all the time. We thank God and we are blessed. So, atong naisgutan sa unang na topiko mao ang Holy Mass Part 1 ug atong nasabtan kung unsa o kinsa ang nagtukod ni ining Santos nga Misa. So, ang Santos nga Misa kini usa ka pag mo taas ang atong degree, umuantas ang degree sa kahimayaan sa kahitasan. Ug dinha sa pagdawat nato sa pari, kay ang pari maoy gitugutan pag silibrar ni ini ang Ginoo nagmatuod sa langit. So, ang pagsimba usab sa matag adlaw, usa kini sa paglikay sa kamatayon nga tragic death, makalilisang nga kamatayon. Ug ang anghel nga mao ang atong guardian angel mo'y mo-account ni ini, iyatang bantayan. So, ug makadawat usab kita og ganti, reward gikan sa Dios diha sa atong kamatayon. Ug ang Santos nga Misa usab usa kini nga anaa ang nagpanon nga mga angels diha sa altar o in the midst sa sulod sa misa, anaa ang mga santos nga dili nato makita. Kita nga nagtambong di ta kakita, kay kuya pud makakita ta sa mga angel, no? So uban sa pagtahod nga hilabihan sa Santos nga Misa, man ang atong palingkamutan nga magsugod na gani ang Santos nga Misa, maminaw gyud ta, mo partisipar ta, mo tubag ta, di ta magpatulog-tulog. Kay ug matulog ta, wa kay ta naka-participate. So, ang Santos nga Misa usab, ang pagtampong nato niini anaa usab ang mga santos, no? Nga mga particular nga mga santos ni anang adlaw. O nga maghatag usab kita og pasalamat sa mga santos ngadto sa Ginoo, no? Nga gihatag nga mga santos nga sila maoy makaangkon usab kita og mga panalipod alang sa mga santos. Santos ng mga sangay. O paghigugma sa pagtahod ug malipayon nga atong ang mga maayo natong buhat nga sila ang atong gisunod, model ang mga santos. O diha sa pagsimba nato everyday, anaa usab ang saint of the day. Makita na nato dunay ubang kalendar nga kada adlaw anaa ang mga santos kung kinsay nagpiesta ni anang adlaw. So ang misa usab mao ang pinakadakong gasa nga mahimong ihalad sa Dios para sa mga kalag. Nga ang mga kalag muling kawas sila sa purgatorio. Ug maluwas sila gikan sa ilang dako nga kasubo ug madala sila ngadto sa kalipay sa himaya. Muling kawas usab, mupaling kawas di ay diha sa Santos nga Misa ang atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Ug ang pagsimba usab sa Santos nga Misa mao kini ang usa ka pag-ampo o limos nato nga atong ikatabang sa atong mga kalag nga mipanaw na didto nga anaa pa sa purgatorio. So dako di ay kaayo kini nga ikahanyag o ikatabang nato alang kanila. Nagbayad ta sa atong sala ug naka-share usab kita sa mga kaigsuonan nato nga mipanaw na sa tanang mga kalag. So sa matag misa nga gihimo uban sa debosyon, daghang kalag nga mobiya sa purgatorio. Sa kada misa, liman ka sa kada misa, daghang mobiya sa purgatorio umukunhod ang ilang pag-antos ug kasubo. Pagkadako din natong natamang. So, karon kay nakahibalo ta, musimba kita. Kung ang atong mga kaigsuonan o atong mga mahal sa kinabuhi mipanaw na, simba ta alang sa kaluwasan sa atong mga kaigsuonan nga mipanaw na. Ug ang panahon usab sa pagsaulog sa Santos nga Misa, ang kasubo sa mga kalag gisuspindi pinaagi sa mga pag-ampo nato na mi-attend sa Santos nga Misa ug uban sa atong mga kaparian sa pari. Ug ilabi na diha sa kadtong kinsay giuper di anang misaha nga naay mga alang sa mga kalag ni
sa mga mention sa pare, dili lang pod kay kana lang mga kalag, kundi apil na ang tanang kalag, pero i-mention lang ang nagpamisa. So mahimo usab kini nga mukita, mo earn og plenary indulgence nga ang kapasayloan sa tibuok natong temporal nga silot alang sa atong mga sala. Kapasayloan. So dako day kay ning ikatabang kanato. Ug ingon man usab ang Mandimas mao kini ang adlaw sa mga santos o sa mga depart na nato nga mga kaigsuonan. Kining adlaw mao ila kining adlaw sa misa. Apan kung dili kita makasimba og Lunes, pwede sa Domingo. Parihas lang og intensyon or tuyo. Ilabi na magpamisa ta. So, mo na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga maningkamot ta kung mahal nato ang atong mga igsuon, mga mahal sa kinabuhi ng panaw, mudawat kita, umusimba kita aron makatabang kita kanila. Ug mauusab kini ang usa kini ka pagpakiluoy o dispensa apply sa tanang mga indulhensya sa alang sa kalagsa purgatorio. Tungod kay ang Ginoo, ang Dios atong Ginoo nga maghatag og ganti sa pagpaputli. So, pagpakiluoy nato ngadto sa Ginoo kay ang Ginoo mo'y magpaputli na ining mga kalag nga may panaw na. So, ang Santos nga Misa usab mao kini ang paghandom sa pagsakripisyo sa Kalbaryo. Mao ang pinakadakong pagbuhat sa pagampo nga anaa dinha kumpleto anaa diha ang balaang Trinidad. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, na ang mga angel uban kanato ug mga santos ug ingon man kang Mama Mary. So nanginahanglan kita nga mudawat kita kanunay, umutambong kita sa Santos nga Misa matag Domingo. Muhatag gayud kita og panahon niini kay bilang mga anak sa Dios, membro sa atong simbahan. Aduna gayud kitay mga obligasyon nga with love. Dili lang pud kay napugos sa kay obligasyon nato. With love ang atong pag-attend sa Santos nga Misa. Kay kini mausab kini ang bahin sa pagluwas. Giluwas na ta ni Kristo apan kita ato pang tabangan ang atong kaugalingon nga maluwas usab kita. So dako kayo nga daghan kay kitang makuha diha sa Santos nga Misa, mga kaigsuonan ko ni Kristo. Mao nga kung mahal nato ang atong mga kaigsuonan nga nangamatay na attend. So maayo day kining everyday nag-apil og Santos nga Misa kay dako kay gikatabang sa atong mga kalag sa purgatorio kay mahawas mususpindi sa ilang kasubo, dakong kasubo sa purgatorio. So naabagoy purgatorio sa pataka lang ning Katoliko kung naabay purgatorio. Mabasa ka na nato sa Biblia. Ang purgatorio, kantong mga nangamatay nga naa friendship sa God or nagtrabaho sa buluhaton sa Ginoo o namatay siya nga gimartir, direkta siya. Direct siya, assured siya, sigurado na siya nga makaangkon sa eternal salvation. Apan katong uban nga need pa nga i-purify adto una siya sa purgatorio. I-purify siya dito hangtod nga makaangkon o maka-intra siya sa happiness of heaven. So kitang mga buhi, kita maoy mutabang sa atong mga kaigsuonan nga mahawas sila sa purgatorio. So aduna kitay question, duha ka question o ang makatubag niini nga napulo makatubag nga correct answer aduna sila'y gamay nga ganti. So unang question, asa nato makita ang purgatorio diha sa Biblia? Hala, o kaya na nato atong Biblia diha kung asa nato makita ang purgatorio. Ang ikaduha nga question, kanus aman gitukod ni Kristo ang Santos nga Misa? Asa man nato makita kini dinha sa
sa atong pagtulunan dinha sa Biblia, asa nato mabasa ang pagtukod ni Kristo sa Holy Eucharist. So, mga kaigsuunan ko ni Kristo, maghinay-hinay na tagtuon, magbasa ta, aron bisag ginagmay makatun kita. So, atong pamalandungan nga maningkamot kita nga makasimba kita aron makatabang kita sa atong mga kaigsuunan nga ato pa sa purgatorio. Og maayong hapon ug daghan kayong salamat ug ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.